1, 2, 3, go! Yo, Salis! Yo, Jack! Yo, SLC Rhyme Battle Tournament live at Plaza Minglanilla. Pangalawang laban sa gabing ito, magingay! Shout out niya sa CEO sa SLC, Mami G, Coordinator, Kitty Queen, Admin, King Yataki, sa mga judges diri karong gabi noon na, si GI, King Yataki, Chinito, Revenger, Kenta, Tutski, Asiwans, o Mangtas. Sa sponsor karong gabi noon na, SLC Council, Tutski Lover, Vitamix College, Miss Talker, Kitty Queen, o Mami G. So, shout out sa tanan nga drive na dire. Thank you sa tanan ni suportaw sa mga ni-organize. Thank you po sa tanan nga ni-invite ako nung gabi noon na, pride kayo din ako. So, pangalawang laban sa gabing ito, di natin patatagalin pa. Sa aking kanan, Team AS, magingay! Shout out ko sa TJ, Support Local Talents Group, Cagayan de Oro, o Al Boys Society. Shout out ko sa South Rhymers Production, sa Carter Elimination, sa Ultimate, o sa mga replacing nga ni Andre Caron. Salamat sa iyong suporta. O sa aking kaliwa, Team Siki, magingay! Shout out kay RIC, Crime Murder Crime, Boss Mangtas, Daniel Bruce, o sa mga support yeah. Climax Day, shout out sa bago namong grupo kung ito, Rhymers in Crime, RIC, o sa mga tao sa Ulayo. Puting Daniel Bruce, kaya ito lang. Crowd control tabi, baliog, ilumi, baliog, crowd control lang. So, point toss na, head, tails. Tails. Head. Tails. Yung decision. Tama na. So, nanalo sa coin toss kanina, sila Team AS, pinili na silang mauna. Unang banlat from Team AS, go! Yo, check! Una sa tanan, maayong gabi Dako kay mig pasalamat sa nangimbitaan especially sa clan nga SLC. Kay ngano, wala lang. Bitaw certification niya namo ha. Kay more ni among yari. Okay, sugod na ta. Sugod pa lang gani katilaw na mo bugat. Bugat ni istorya mo hinungdan sa bughat. Taganaga, pasensya. Di mo pasensya, Brad, bisag ungo pa mo kaliwat. Bisag naligo pa mo glanaron kayar kita mong malangkat. Mong gamiton nako ang ako ang specialty. O, patyon ra kuning duha gamit ang tinimplahan nga specialty. Ha? Specialty? Specialty means ako ng produkto. Specialty mo ng kaping barako nga mapatay kaninyo panhiluan ra unya mo. O climax. Nakadaog lang gani kang kriya. Grabe nakakahambugiro. Sa tangang ni idol ani ay mog idolo kay paghimo mog inyo nga originalidad para kaninyo. Kay wa mo'y makuha ani gawas sa iyang pagkagarbuso. Gawas sa iyang pagkagarbuso. Kay please lang, literal lang ning dakog ulo. O ikaw pod kuridas ang gaan ng tikag Mr. Bulayog. Nganong nagpatuga-tuga pa man ka nga guba naman kag dungog. Unsa man nang imuha, parigla-rigla isog-isog. Nga katong niaging duwa dire gilopig ramon lasipa o gert kung sa tigbakay pa sila ang inilog. Unya kamo ang biya kay layo ra kay biya. Di ba sa puntos ka 5 ila og 0 inyo di ba layo ra gid kay biya. Di ba unsa? Unya unsa may imong ikagarantiya nila sa mga nananaw namo karon gawas sa imong pagkabanga. Ay kung ingnang wala. May paday nga ako wala kay baw sila nga ako wala kung parte hisgutan sa dugo sa ungo mo nay akong wala. Sa una na akong pagbadas, sigurado na akong anagi ko'y malaras. Kay, ang mga hilas, nagsugod na po ng pagkitang gilas. Nagtuuri ni mga giyatay, di ko magatubay, makalahutay. Sa inyong ipanghambog nga abilidad. Basig nagtuo na mawala na may wala na ko'y posibilidad. Nga makapildi sa mga veteranong gagmay kutok nga nakuwang pa sa edad. Kay, gamay ra kay ang inyong kapasidad. Klaro kayong dalira kay mumulubad. Kaysa kung pag-freestyle ang inyong ulo, gasugod na og labad. Kay karong naaman ko sa inyong atubangan, pasikati ko na ko sa inyong kalumad. Or else dapat tabanan nakog daw ato ng kamatuuran o dapat na bakong maanad nga mga member gyapon mo ni Juan Tamad
nga grabe katalawan o daliran masakitan sa madaplis nga samad. Ug climax, kung napildi pa kang kriya, dako kayong uwaw. Kay kanang imuhang climax, kanapangani mo nga climax, dili na ma-climax, kundi mahimo ng climax. Oh, nya karon nakakita na kog balik sa imong personalidad, dako kay kag ulo marag tamtax. Why in kaso anang kuridas kay sinaw kay naong kay klaro kay ang facial scrub ang white floor wax. Pero kanaay usa nga ni text nis kuridas nako, ana siya eh. Tol, sa usa ka semana makahurot ko duha ka rim nga sigarilyo. Aw maayo kay ikaw mo ipabayro nako sa tanang kaso sa syntax bill. Time. Yo, unang banat from Team Siki. Go! Last na kong duwa, gipildi na ko si Kriya lagot kay kato. Judge mo gani ka Brad, sige kag ingon nga idol kay kunin mo ato. Yo. Kung mustorya man gani tarong nga og tabi. Sig balik-balik gago mura kag bungi. Gipildi ko no kung heart ones matod sa ang istorya. Nya nakadaog ka. Gago. Ginganlan sa mig ungo sa karaho. Sultihan di ka ngungo Brad bati kinagnaong di na gwapo. Baho ko no ko, pataka lagyawit. Gago. Bisag di pa ako maligo, ako mumot ni Axe ka bayulit. Sige game. Sugod na. Dungog ra, dungog. Game. Sugod ta. Dili na ninamo padugayon. Agent Orange of Sniper mga Brad, kumusta? Welcome Musmingla kung asa na mo health inyong kamatayon. Yo, pila ka buwan ming nabakanti sa duwa. O karon may pagbalik o guwa. Wap aga ni mi katuslob ang mga kontra, grabe na kabuwa. Tuslob, buwa. Diha pa lang hatira ako na kay among binta ka. Kung kamuang mo tira makabinta ka ha. Kaysa inyong pag-ani mga bradsos, di mo magmamahay ron patilawon ta mo papapapait. Di mo kakakasabot sa inyong bababation, kalibangon di mo kakakakalit. Kaysa inyong pag-ani, himo na kong classic inyong kamatayon. Pamutlan ta mog mga ulo, dunggab-dunggabon dayon iitsa sa baybayon. Pero samtang gibuhat to nakuha mo kabantay, ako gitiman-an inyong pahak. Para na ako ilanan kung maglutaw-lutaw inyong ulo sa dagat, kalingawan na kong grakrak. Di ko magtipid o di ko magahin. Kuto na ko ang bala sa 8 ka magasin. Uwan ako'y paki kung sa isulti sa mananaw. Kay magkuha ko og bomba. Bang! Dayon iitsa na ko iglakaw. Okay kuman sa pangitabo, wan ako'y laing isulti. Thank you so much Lord for making this a wonderful day. Yo, check! Kay Sniper, kod nin palang nimudaan, mura na kong nakuyawan. Abi na sada ko makabangga na sa gunig ko sa kabanggitan. Banggiitan, yatay mura manigbais, banggi, panitan. Oo, kay panitan. Nako imong lawas ang tod, mamatay ka sa kapdos. Pulatakon, gapuson, balik 30 minutos. Og di pa na mao, tabangan pa ka na mo kulata. Di ka na mo unungan, Brad, ang di mo marot imong ginawa. Ha? O kung ugaling unsa may mga bunog sa imong lawas, awa na may nailabot. Gipakita lang namong taga-naga kung unsa may maglagot. Then by the way, I remember last July 4, both of you ni battle sa Harrison. Din ang result puro mo pildi, may judiay mo nga Parison. May mong pagka-Paris kay puro mo pildi atong gabi una. Puro mo pildi og sniper ikaw pa jud giuna. Yo, naapay pina-shoutout Southside Rhymer nga mau. Perti na kong lagutan na minaw kay Southside mi taga-naga na apilmis ka uwaw. Kay real talk wa jud ayo inyong gipakita dito pre. Ayo pa kay inyong gibiyahe ni gasto pa og pliti pero dali ra kay mo gipildi. Kinsa ra man to inyong nakontra. Hurt once og bad rhymes sus kaya ram kito nako bisag ako pang usa. Pero shoutout na lang ninyong duha. Labi na nimo hurt once ay gabalaka mag-abot ra nya ta. Kay sniper bisag kutsilyo ra mo gamiton mi posible gid mi mo atras. Gakod ni kag sniper bay gagawa mi mahadlok sa imong armas. AK47 Scarlet akong gamiton ni dulit sa ulo uman akong kablito na apay M16 og gikasog di matay. Pahilakon pahigdaon gatubang sa kamatayon. Gatubang sa kamatayon. Busa pag-ampo sa Ginoo ron dili ka madayon. Kay para nako karon murag peligro yung oras. Og gingkasog madiretso mo sa impierno kumusta lang aming hudas. Pero di na mo tapuson ang round 1 nga di mo magkatawa mga praning. Tapuson magkatawa mga gago mo na literal nga happy ending. Ha?
literal nga happy ending ha. Kaysa sobra kabuangan ni. Kaysa sobra kabuguan ni akong gikatauan. Gago yung birthday ko no, tungan siyang adlaw na tauhan. Ay, Walang banat, Team AS, go! Oh, ang kuno nako, usa ko sa gipaubo ni bad rhyme dito sa sentro sa syudad. Kay nakaupo ko ato tungod nga wala pa ko experience sa PRB at og wala pa ko maanad. Pero karon, diri na pod ko sa Mingla mamawi sa akong sa abilidad. Oh! Dito sa syudad 7-Eleven may nakaubo. Mao nay inyo harong isyo. Oh, moangkon ko nga gipildi ko ni Heartwans dito. Pero di man ta to mao kay ang ako tang kontra ta ato si Natso. Mangwa ko ka practice ato mao nang titi na lang ko. Pero karon sakto na mis ensayo ug ganing mapildi mi ninyo di kalimot kining mga judges kaninyo nini kun sabo kay usamos mga membro. Og taas pa kay ang among kapasidad para ipakita ang among talento. Og dili may magpinariya sa uban nga gipildi o nakapildi harong ingnon nga maayo ni asinso kay bisagong saog una-una. Yang talento wala momento. Yo. Oh. Climax, ikaw akong gipadungog-dungog. Wala nay labot si Corridas kay gapabungol-bungol na haron di siya kadungog. Di ba tinuod? Nakadaog lang ka sa PRB diri sa Mingla kontra ni Creya. Nigawas na din imong paghambog. Kay buto na hunaon kung si Creya makalitok pa lang sa R nga letra, dili jud ka kadaog. Ikaw pa'y mabaog. Ikaw pa'y madaog-daog. Og putun tamog takot-takot hangkod sa maginaling inyong unod. Sa kalig-un aning akong bara ang inyong kahinog mo balik sa kalinghod. Ang inyong kagahi ako ra nya nang imudmud di lungan magkagisi inyong simod. Way imposible para kanako kay usa na kos mga hingkod tawga og badge di batcher. Oh, guwapo. Guwapo lagi yang kani. Lubot sa kaliro. Og Corridas, hain naman na imong original nga kauban. Kato si Mangtas ba nga sa sobra ka putot may ngatakan. Ay kung ingna nga imahinasyon atong buang adto na lang taman. Unya nganong si Climax pa man. Abi kay nakadaog man. Unyag mapildi mo, ikaw mo ay napohinungtan. Hoy Climax, ug mapildi man gani mo ha kanang daw ni Corridas si Kari iniguman. Wa ko'y labot og imong kinud-on og imo bang ituman basta ang ako katong kinahanglan. Kami na'y muhatol sa pagsulti nga sa among mga linya wala mo ikasulti. Bisan pagbalak-balakan mi ninyo pinamulti di agyapon mo bawion. Di agyapon na mo bawion sa inyong pagpanulti. Og Mabilib kay anak ko'y usa ka butang nga gibiliban aning mga giatay. Ibaw mo unsa mga inday ug mga abay, ang mga ugo, ang mga ungo sa naga nagtinabangay. Og Climax bisag unsa pa nimo kagahi ako'y magubak si mong record piste. Napakay pinaingon ni Kriyaha nga hutbo nimo patay tanang taga-upe. Giatay ka, mura man gani kag Barney. Mura man gani kag Barney. Katong I love you og you love me. Katong I love you dito og I love you po dire. Og kana Corridas imong naong di na gwapo. Kay bisag iadto nas man ni Ginger Brad, wa nay balyo. Kay bisag adto nagman ni Ginger Brad, wa nay balyo. Gawas og ako'y mo adto dito. Kay tanang mga empleyado pakabato ning naunga og mga milyon pero akong pangyoon libo-libo. Mo nay akong presyo. Nira, og may lain pa. Apil dai mo sa clan nga SLC. Sweet Lovers Clan. Sweet Lovers Clan. Sweet. Ha, sweet dai mo mga brad. Kung ako'y magtanaw ninyo, para to man lagi mas buwad. Aw hinuon sad. Dugokon man gani sa hulmigas ng asin. Samot na baka ng inyo ang naw nga parat pagid sa asin. Samot na bubuto ng inyo ang baho nga makalanag pagid nas bitsin. Time, bakyo mga ungo. Walang banat, team! Sige, go! Gipildi na ko si Kriya paglas, gibalik-balik yun nila. Pwerte siguro ninyong lutak, crash siguro to ninyong duha. Yaw. Bungol ko no ko ingon siya. Gago kung bungol ko, muribat ka ko sa istorya, buang nga ka. Kainsa.
Wala inisgutan, mangtas. Ay mangtas, wala inisgutan. Bang wala na ko ni partner niya, kaya di na siya paduwaon sa iyang inahan. Gago tayo. Gadok-dok-dok sa dughan. Shit! Gipaubo kang hard ones. Aw na kay sakit. Oh, niingon ko paglasa kong duha nga hotdog na kong taga-OP. Usa panganda mo taga-karkar kay isunod na akong SRP. Yo! Wala inis. Sultan di kas tinuod ang mga ungo sa naga. Ibali na wala na sa Sultan di kas tinuod wala na yung ungo sa naga bay. Pag-demolish sila sa karkar sila ng bali ng puyo dito sa balay. Shit. Yo, kung nakabantay mo ganina among gibuhian puro linyang personal. O puro linyang personal para ning mga animal busa sigurado critical nga may pagka-technical bisag di pa professional. Kay para round 1 lang palang gani sigurado katunga na sa inyong lawas admit na sa hospital. O admit sa hospital pero di nyo angay kabalakan. Timan E. Laughter is the best medicine busa aning round 2 dadun mo namo sa World of Fun. Ha? Pero don't worry kay di mi magbuhat-buhat og istorya di mo namo binuangan. I-share lang namo diri sa Minglas ang among naibaw-an kung unsa ka mga bugo inyong binuhatan. Og Agent Orange arita ni mo sugod be. Di ba sa sige pangawat nimo ang anang mall wala pa man jud unta ka masakpe. Ay nalag din na kay dagan nga nakakita og sakos mga saksi. Nganong gibuhat man to nimo nga kibaw man kang delikado. Di man ta ka masakpan sa gwardiya ato gago. Asa mo mangita gikawat magapil ang maniken sa gaysano. Ayo kaya ng Agent Orange ni mga code name Brad para nako grabe kuyawa. Pila ka gabi kung way tug sige guna-una kung anang Agent Orange di ini mo kuha. Then I came up to the point na wala na ko choice but to think na maong Agent Orange kay tindirog orange imong papa. Yo pero kung sayo man gani pero kung sayop man gani ko unta imo kong mapasaylo. Pero kung di man gani wala ko'y mahimo mong pakyo ka pina side view. Pero kay gibaw mi ngayong tinda sikat na kay to sa lungsod ninyo giplastar. Pero ay kog ingna nga inyor to gikan kay gibaw mi nga way orange nga motubo sa karkar. Sniper. Seryoso pwede mangutana. Kapila man jud ka mukaon sa usa ka semana. Ha? Ay making na kadaghan. Gago baka kung di jud mamailhan. Inani ang ebidensya sa lawas nga pirming katama. Di na mo tubag kung pangutanon kay sigilag katanga. Sa sige nimo adik-adik, imong lawas grabe nakadaot kay wa kay kaon-kaon. Iba mo kung trip aning buwan, buhangad sa langit, maghihap sa bituon. Nya maglalis ra pa dayon. Kung kunsa kuno sakto murag mga buwang-buwang mong duha. Gago di ka sakto literal kuwang-kuwang mong duha. Okay, tinuod Brad, imong lawas grabe nakatulid. Pagduda lang ko kung sa karkar uso pa baka ang food pyramid. Food pyramid katubang go, grow and glow. Daot naman kung kagasa imong bisyo, sige ka go siya bo. Yo, kay kining bataa makalibog, murag nadaot na gyud sa linog. Nisod sa CR nagtugot og tabanog. Og ikaw maguwang kibaw man kang sayop, ikaw untay ni tudlo. Pero nisod man sad kagapil sa CR niya sa tabanog, ikaw pa hinitugpo. Yo, real talk. Kay kung Ginoo ang isgutan, grabe ni ka genius. Kung makasado ning mga bayot ato ilang sang sa Green Cross. Ha? Diba mo nga no Green Cross mga bugo? Ebidensya na nga bayot mo kay Berden yung dugo. Buwa ka sa mukha. Walk! Yo, huling banner from Team AS, go! Ginoo ang isgutan, langit ang isgutan. Nanong kakuyog man kagdautan? Asa gipag-demolish ko ng mga ungo sa ilaha. Nganong naamon mo diri ha? Nganong naamon mo diri ba? Unya. Dai Max tindirog orange ang akong papa. Ay kog ingna nga imong papa tindirog pag orange kay ako man putong papa. Oh, hello kapatid. Sugdan na nako ang kinalasan nga bersikulo. Kay putla na nako ni sungay kaning padakod-dako sila mga ulo. Kay kani mga linya nga akong gibuhian, solido kini kay ako ni gikugihan o gipraktisan. Og kung tinuon man kuno mo nga mga makata, lasabi akong mga letra og asa mo taman. Kay ang kapaspas akong mga letra walay katapusan ug walay kahumanan. Og labaw ning dili ni ninyo mapugnan. Kay sama ni sa bala ang kapaspas ug ang kakusgan. Kay sniper barit kini ang akong gidala. Mao ni mo kitil sa mga kinabuhi sa mga makatang makakasala. Og ayon na ninyo pandayon ni ang inyong mga butbot og mga maling akala. Kay basig magmahay mo sa kinalasan kung ako nay
Muingon nga ako na'y bahala para mangita pa maagi para kamong mapatumba o pagkahumanan ning gabiuna gibilaran na mong duwa. Climax, ingon ka ang tabanog ako'y gatugpo. O, moangkon ko ako'y gatugpo pero ikaw po'y gihimo bugo. Og Puridas, please kog tell sa imong partner nga di mo maangay ang duha nga mahimong rhymer. Og ikaw gapatakap ka ikay gasuwat sa mga linya ni Badrime, di ka mangayan nga ghostwriter kay mas maangayan pa mong mangungutay dito sa kulon o mahimong snatcher. Og sa imong kabatignaw, di ka mangayan nga mahimong snatcher, mas maangayan pa kang mahimong embalmer dito St. Peter. Oh, ako na imuha. Basta wala mo kasabot sa buot na kung ipasabot. Kaya ako nalay bahalag pasabot sa kung wala mo kasabot. O kung wala pa gani mo kasabot sa buot na kung ipasabot. Bugo na kay mo kay wala mo kasabot sa buot na kung ipasabot. O ako nalay bahala sa pagsabot sa inyong utok nga wala kasabot. Og pong pangpuridas ganiha ang manikin. Ang manikin sa Gaisano ako ko nagakuha sa manikin sa Gaisano. Oh, ako gakuha sa manikin sa Gaisano kay gisugo ko nimo. Oh, kung tawgon lang nato siya nga nangawat siya manikin, arang-arang lang to iya kay imuha. Usa man gani ka putos nga napkin. Oh, baga pagit ikaglaw giso paguman ko gisugo ko nimo. Wa pagit ko na matagaig kwarta kay wa kay sweldo. Asa naman day imong mga barya-barya sinsiyo? Kita magtarong na ta. Tauga mig manag-amigo sa knockout nga siya si Miyata ug ako si Ipo Makunochi. Wa na effect inyo mga magic punch bisan tang mag-curse blow technique mo sa mang dati. Digapon mo kaigo kay nakadim si Rula ko og nahoglamos laang sa kong pamaagi. Digapon na kaigo inyong pagpanaghap. Kay digapon na kaigo inyong pagpanaghap kay gipaspasan ako ang waving blow sa akong diskarte. Bisan pag mo atras pa mo palayo para lang makapanagang sa kong mga lucky punch. Wa gyapoy swerte. Kay ni asa kong layo ang number 1 puncher nga moabante. For sure kamong duha dress in tablado lugdan jud pre. Og sama laron karong nga gabi matikio na mong duha og inyo na nang matunggan sa referee. Og pati og kalibog man gani ni kami mo'y dapat masulti. Dili lang kay pagtikio among record pang unanimous pa ni. Og speaking sa tabanog, wa gyud ko kibaw. Pero og abi na ko binuang rato ilang istorya nga si Climax batik yun kay kagnaw og pong pa nila mugwapo ra kuno ka kung ang suga kay napaong sa ato pa sa imong giingon nga tabanog ikaw dito mong gitab ay ikaw dito yang gitugpo nga tabanog nga walay gaong Siguridas kung party lang sa butbot mo ni mga haud sa mga kada sugyot. Alang hait man kay lubot. Og kung pagapuhay mas lamang gyud ni kay kami ang mga cute. Kami ang mga cute. Kanang naong nimo Climax. Pungpol mo ay kakumot. Og siguridas samot. Hapit ba si Saryan ang inahan ani magani na dapag kuot. Ay sabrad. Aya kay ang bagol-bagol. Pero ang dagway ni murag gyud akong kigol. Lagi na dapag kuot. Kay ug wa ka madaog gulbot tuan anis bintiryo nakiguot. Og party lang sa tinurya ay ako makasulti ambot. Pero kung pagapuhay kaning naw nga ay nigkalimot. Daghang chicks nagukod nako, daghang nanguyab pero wa nako isugot. Kaya ang akong gipangita kana mga kapayasog yutot. Mao nga ang akong chicks nga gipaabot wa pa moabot. Sa takdang panahon, mukalit lang unya tog sulpot. Time. Yo, ulimban na from team Siki, go! Ang counter puncher ko no naasay ang luyo maoy ingon ani. Isbo gani diha asa man gani. Og ingon siya si Gorilas nagdag daotan. Ikumpara ko na to, mas daot man. Alright. Yo. Sa pagpangawat niya manikin sa Gaisano, sugo ko na ko siya. Gago toto binuang ra magdukuha. Tansa. Og akong
Ha, ito na akong lubot, gago, hamis naman god. Nawa, nipis na kay mong naon. Kaya sige, magkita anang lugod. Lagot kay mo, gipildi na ko sa Kriya. Lahat Pangutan na ninyo, nanasiya. Alright. Okay. Round 2, maorat na inyong gipakita. Gago sa mong duda, maragwa man diha among gipangita. Abi na mo kang mga buwang, unsa ni kasalbakis. Sige deg suyop mong sige lagga bakis. Abi kay fly, umuna agad. Di ba pwedeng sige lang gangga hay, perming galupad. O galupad, kayang imong tama, wa na tugpa. Sige lagga follow up, di mo maninon ni mong sports ang shabu kaysa sa bola. Sa sige ni mong bisyo, grabe na jud taon ni mong daota. Sa sobra ni mo kadaot, mas tambok pa nimo ang kabilya. Ha? Mo nang pasensya. Kay wa jud unta ko intensyon na ron daoton imong daot nga lawas. Yun sa magkapagpadako sa imong mama ha. Laki sa gatas. Pag sure jud kuno bi. Laki sa gatas or gatas sa laki? kay siksina kay mamurma niya, blandi na ang buhok. Higa na kay musturya, mga watay na deg manok. Okay sa inyong kawat, brad, grabe na mo kay lado. Ha? Buntag hantod kadlawon mo laag sa merkado. Igmakitan ilang naong hasta Metro Manirado. Manirado kay daghan makuyawan. O manirado kay daghan makuyawan. Kibaw na mo gud ang mga tao kung unsa mo kabangis nga kawatan. Ha? Kay saksi ko katong gipakita ninyo inyong kabagsik sa Gaisano, grabe ninyong sikata. Kutsilyo ray inyong gidala og sawa damha inyong giablihan ang mga dilata. Asa may nasuot sa inyong utok? Naaman ta mo sa suot pero nganong wa man mo utok. Be, hunong tag pangatawa o balik tag seryoso. Pero sa gibuhat ani mga buang mura jud kog na kuryoso. Asa mo mangita gibumbahan ang gripo kay nagtuo kag puso. Ang makalagot lang aning buang kay sige reklamo. Sige lagayoyo kay wa di ko na sa nakakitag tubo. Og ikaw sniper, ha? Bisag unsa pa ka sniper, brad, di ko nimo mapatay. Walay silbi imong pagka-sniper kay dito ra nimo gigamit sa naligo nga babae. Sa naligo nga babay, brad, I know the true story behind it. Maong dinata mahibong kung daot kay ni si sniper kay pirming gahubo ang target. Sa karkar sikat na kay tong balita Wala ko'y lain gipasabot kato nasakpan kang nang lili gitabangan kag kulata. Pirti pa nimong dagan kay daghan ang gagukod. Gago din naman ta ka masakpan na to kung wa pa lang nimo gihapit og kawat ang lugod. Kay ang gigamit is imbis sniper, bang. Iya ha? Sniper! Bang! Yo, first round sa tournament para namo isiwin ra kaayo. Mayunta inig sunod na magbalik makakontra namig mga veterano. O veterano dili mga veterano. Gets? Veterano. O bitir kay pait kaayo kung inani ang makontra. Mura ka gikawatan og bitin kay wa kay makubra. Bitin kubra. Oh, kay way makubra meaning walay makuha. Useless lang among bugat nga punchlines kung ang kontra di maninguha. Pero pasalamat ni kay kini mo kontra kusog kay ni maninguha. O sa tinda nga man ni kusog kayo manguha, maninguha. Alright. Kasa tinuod lang kaning duwa. Kay kung tanawa kung ako ang magtuwa sa mga letra, brad, di ba? Wordplay ang resulta mga amigo. On time ang reaction sa crowd kay limpyo pagkatrabaho. Samot nagpabutangan na nig beat, makasayaw jud ag ahat murag remix ni DJ Soda sa disco. Kaya sa tinuod lang kaning duwa wa jud may ganang magsuwat. Suruwi naman gudan bisag di pa may mo gamit og linya nga bugat. Busa sa sunod na mong makontra, pag andam na magsuwat, restless og butyo kamo among gihuwat. Tansa. Cloud9, nasa ka? Ingon ka tanang taga-south patumbahon sa Once Production. Gago, pakyo ni mo ay mura ng imagination. Time. Yo! Grabe na! Yo, SLC! Rain Battle Tournament, magingay! Grabe na laban! Oy guys, ako naman! Oy guys, sa sunod nyo battler, hupunta, dili nyo apelo na ang pangalan nga SLC ha! It's a violation, unta, dili nyo apelo ng pangalan sa SLC, palihog lang! Kan, mga judges, palihog ko, comment nyo! Ako na? Check. Yo, si Once nga pala sa Once Production. Napay last game! What you? Sige ito, Sniperan, so Agent Orange versus Trimax and Ridas. Kasi ako, all 3 rounds, ila Climax.
Black Climax kay kuan sakit ilang mga tira, nagpaulan sila kanang Tagalog pa maraming suntok, pero sa side kay man buka sila ilang mga kuan bars, dagan sila bars nga kuan, pero dili gud mas kuan ilang kuan tira nila do sa kuan sa kakila ni ilang agent Orange nandun sa ilang delivery Flowin, nasa sila ginagmay mga wordplays dayon wa pala references niya usay murag maputol ba, murag machok, while sa ilang ni kuan overall nindot ila na ilang delivery sa ilang kuan fluent niya kasi nindot ilang wordplay grabe barak na sila yung mga kasi ilang mga reference nindot kasi overall marag nindot yun. Disaster, utang ina, klaro-klaro kay Climax at saka kay Corridas, klaro-klaro mapangribat, wordplay, crime scheme, klarong-klaro sa kanila. Corridas, Climax. Ang tasay, wala lang ko nagbase sila mga bars kay puros patas raya, dire lang ko base sa ilang mga ribat gahi niya mga wordplay. Di lang ko musulting asa. Revenge kay round 1 kay first fight ra kayo sa round 2 kuan. Mas bugat kay ilang kuan ilang Climax sa kuan. Sa round 3 kay klaro na ito ilang kuan Climax. Yo, once again, thank you sa tanang sponsor karong gabi una, SLC Council, Tutski Lover, Ditamix College, Miss Talker, Kitty Queen og ni Mami G. Thank you sa tanan ni organize. Napay si third battle. Thank you.